Ikaduha gitay-og ug linog ang Baganga sa Davao Oriental kaganinang buntag. Base sa datos sa FIVOX, unang gitay-og ug magnitude 5 nga linog ang lungsod sa Baganga sa Davao Oriental kaganinang 4:19 sa buntag. Human sa kapin usa ka oras, gisundan kini sa magnitude 4.8 nga linog kaganinang 5:39 sa buntag kung asa sa Baganga gihapon na epicenter. Nabati sab ang pagtay-og sa pipila ka lugar sa Davao de Oro, Surigao del Sur ug Agusan del Norte. Sumala sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Baganga, wala pa sila nadawat nga report gikan sa mga barangay kung dunay natalang danyo suman sa pagdayog. Wala sa'y na report gipabakwit. Hinuon pa rin ang monitoring sa lokal nga kagamhanan.